ang paglaban ni Pablo sa iyang pagpangalagad. No, so nindot kayo. So dapat ang paglaban mao pod ng atong sundong kung giunsa ni Apostol Pablo sa paglaban sa iyang pagpangalagad. No? Mao na mga igsoon nga walay tao nga magapugong sa atong pagpangalagad. No? Walay tao kundi ang Dios mao ang atong alagaran. Mao'y tinuod nga atong alagaran mga igsoon. So atong basahon ang 2 Corinto 10 hangtod 18. Matod sa pulong mga igsoon, 1 Corinto, 2 Corinto. Matod sa pulong, ako si Pablo, magtatambag kaninyo tungod sa kaagom o kalumo ni Kristo. Ako nga kuno, maayo rang maupayubos kung anaa sa inyong atubangan. Apan isog kaayo kung may adto nasa layo. So mao na mga igsoon nga nagpakilala nga mao si Apostol Pablo nga gingon niya tungod sa kaagop kalumo ni Kristo, no? Kuno siya maayong magpayubos pero isog kung makaadto naghalayo. No, ang 2, ako mga muyo kaninyo nga inigahana ko dili unta ako mapilit sa pagpakita sa maong masaligong kaisog. Nga giuna-una ko nga akong ipakita batok sa pipila ka mga tao nga nagadaw nga kini nagagawi sumala sa unod. No? Adunay mga tao, no? Adunay tao nga nagagawi gyapon sa unod. Mao na bitaw nga ang gibutang sa tima ang paglaban ni Pablo sa pagpangalagad. No? Unsa man kani? Kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala makigubat pinasubay sa unod. Kay adunay tao nga makigubat sa pinasubay sa unod, dili espirituhanon. No? Kining atong paglaban mga igsoon mao kini, no? Ang pagigubat, no, gingon niya diri kay ang mga hinagiban sa among pagigubat dili man hinagiban sa unod kun dili tungod sa Dios, makakagawom kini sa paglumpag sa mga kuta. Amen. No, so sumala sa pulong ang atong pagigubat dili sa unod ug dugo kun dili ang pagigubat nga mao ang hinagiban sa pagigubat nga makakagawom sa paglumpag sa mga kuta. Sumala sa 5, ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapaitas ong babag nga nagaali patok sa kahibalo sa Dios. So atong itudlo, no? Ang kahibalo matod sa pulong sa Ginoo, atong imantala sa mga tao nga nagkinahanglan og pulong nga kining ipaglaban ang pulong, no? O gingon o ginabiyag namo ang tanang pangununa aron kini magmasinugtanon kang Kristo. O kami andam sa pagsilot sa tanang pagkamasupilon inikahingpit sa inyong pagkamay ng tuson. No? Sumala sa episo nagibasa sa atong igsong ganiya ang atong mga inagiban dili sa unod kundili mao ang paglumpag matod sa 2 Corinto 10. Mao ang paglumpag sa mga kuta, no? Sa mga kuta o ginalumpag ang mga pangatarungang mapaitas o nga nagababag nga nagaali sa batok sa kahibalo sa Dios, no? O atong padayunon ng city, tanawa ang mga butang nga ana sa inyong atubangan kung adunay masaligon nga iya ni Kristo, papalandunga siya nga maingon nga siya iya ni Kristo. So maning atong bantayan, no? Adunay nagadalag pulong pero mao nang atong pamalandungan kay bisa manggani nga siya muangkon nga siya kuno iya ni Kristo apan dili diay mao nang pamalandungan. Matod sa 1 Corinto 3 city atong basahon, kay kami mga kay kami mga masigkamagbubuhat na iya sa Dios, kamo mao ang inuma sa Dios matod sa pulo, ang binalay sa Dios.
sumala sa grasya sa Dios nga gikahatag kanako maingon sa usa ka batid nga magtutukod. Ako mao ang nagpaymutang sa patukuranan matud sa pulong, og ang laing tao mao ang magatukod ibabaw nini apan bantay. Magbantay noon ang matagusa kung unsaw niya sa pagtukod sa ibabaw nini. No, matud sa pulong ginapabantay ta ang matagusa kay adunay magwali sa pulong apan mao nang ginaingon. No, kung kana gimanduan ba sa Espiritu Santo matud sa pulong atong susiyon ang matagusa. No? Bisan manggali ang atong kaugalingon ato pud nga susiyon. Mao na nga kung ang tao nga hilig kayong mamantay sa iyang kaigsunan, so unahon gayud nato ang atong kaugalingon bantayan dili ang makita. Mao gani na nga nagsulti sa pulong sa Ginoo nga kuasa ang kruso. No? Diba ginapakuha, ginapauna. Mao na mangigsoon nga dapat natong susiyon ang nagawali sa pulong sa Ginoo kay dili tanan iya sa Dios. Amen. Mao nang atong bantayan. No, matod sa pulong atong idugang ang Galatia 6, yan ato may bawaan, no? Apan ang bunga sa Espiritu maong gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamapangguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon. Amen. Mao nang bunga sa Espiritu Santo, diyan nato may balaan. Diyan nato may balaan kung kana siya gimanduan sa Espiritu Santo. Amen. No? Mao nang gugma, mao nang bunga. Kaghop, pagpugong sa kaugalingon, dula gayud pagpugong sa kaugalingon. Nga sa maong mga butang, walay kasugan nga kabatok. Og ang mga iya ni Kristo Jesus na naglangsang sa ilang unod diya sa cross, dala ang mga pangibog nga tinguha nini. No, matod sa pulong, kung kita nangabuhi man diya sa Espiritu nang kinangla magagawi usab kita diya sa Espiritu. Dili kita magmatingwaon sa dungog nga kawang nga makapahagit sa usag-usa nga makapasina sa usa batok sa usa. Amen. Mao nang kalinaw, no? Adunay kalinaw sa pagpangalagad, dili kagubot. Amen. No? Matod sa pulong nga may kinahanglan may gugmahay kita tanan, no? Kinahanglan ipakita nato ang gugma dili sa sulti kundi pinagi sa pagbuhat, no? Mao na mga igsoon nga dili nato langayan ang oras kay duna pay magawali sa mayong balita og aduna pa tay madungog nga mag-ingon diri sa unang Timoteo ba ni? No? Nasa gingon dire. No, sa dili pa nato tandogon atong tapiko. Nasa gingon dire sa unang 2 Timoteo 1:7, no? Dapat dili ta magkahadlok. Ingon niya, kay kita wala sa Dios sa tagig espiritu sa katalaw kundi sa espiritu sa gahom o sa gugma sa pagpugong sa kaugalingon. Busa ayaw ikaulaw ang pagpangaymatod alang sa atong Ginoo o alang kanako nga inyong binilanggo hinunua pakig-ambit sa mga pag-antos uban kanako. Giingon ni Apostol Pablo nga kinahanglan nga mag-ambita sa mga pag-antos kung unsa giantos ni Apostol Pablo sa iyang pagpangalagad dapat antoson po naton, no? Muna igsoon ato tandugon atong tapiko basahon naton. Ingon niya ang paglaban ni Pablo sa iyang pagpangalagad. Ingon niya, ako si Pablo, magatambag kaninyo tungod sa kaagop o kalumo ni Kristo. Ako nga puno, maayo, rang magpayubos kung ana sa inyong atubang. Apan isog kayo kung may adto na sa layo. Ako mga muyo kaninyo, nga inig-an na ako diya, dili unta ako magpilit sa pagpakita sa maong masaligong kaisog nga gihunahuna ko nga akong ipakita batok sa pipila ka mga tao nga nagadahom nga kami na nagawi sumala sa unod. Kay bisan tuod kami na nagawi dinhi sa lawas kami wala magpakig
gubat pinasubay sa unod. Kaya ang mga hinigiban sa unod, among pakigubat dili man nya hinagiban sa unod kundi tungod sa Dios makagagahom. Kini sa paglumpag sa mga kuta ginalumpag namo ang mga pagkamaturungan ug ang tanan nga may patas ong mga babag nagangali batok sa kaibalo sa Dios. Amo na igsoon, no? Ginalumpag ni Apostol Pablo ang mga kuta sa unang panahon ang 13. Kay ang maong mga tao mao'y mga apostolis nga mini mga magbubuhat nga malimbungon nga nagatakuban sa ilang kaugalingon ingon nga mga apostolis ni Kristo. Muna igsoon, no? Barantayan igsoon. Dili di ay tanan igsoon iya ni Kristo, no? Muna nga nagingon si Apostol Pablo nga palandungan ninyo ang inyong kaugalingon, no? Ay kami mamano sa biya kang Kristo. O kini dili hinoon ikahibulong ay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahayag og dili kahibulong mga igsoon. Mao man igsoon nga adunay malungha gayon nga mga mini, no? Busa dili ikahibulong kung ang iyang mga sulugoon magatakuban usab sa ilang kaugalingon ingon nga mga ministro sa pagkamatarong. Wow. No? Ministro sa pagkamatarong. Barantayan mga igsoon, no? Ang ilang dangatan may sibo raon niya sa ilang mga binuhatan. No? Ang ilang mga buhat igsoon, no? Makita raon niya, no? Atong basahon ng Hebreo, no? Nasulat sa Hebreo. Matod pa sa Hebreo 4:13, no? Og sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago hinunua ang tanan butang binuksan og dayag sa mga mata niya kang kinsa magahatag ra unya kitag husay. Amen. Mula igsoon wala tay matago, no? Mula igsoon nga kining aton nga timay igsoon, no? Gihatag ka nato ni wala ta gihatagan sa Dios, no? Sa Espiritu sa katalaw. Matod pa niya sa 2 Timoteo 1:7, no? Kay kita wala sa Dios sa tagig Espiritu sa katalaw kundili sa Espiritu sa gahom og sa gugma og sa pagpugong sa kaugalingon, no? Wala kita gihatagan sa katalaw nga Espiritu kundili sa kaisog sa gugma sa pagpugong. Kinahanglan adunay ta pagpugong. Kontrolado nato ang aton nga dila igsoon musulti tag maayo, no? Padayon ta sa aton nga tema, no? Asan ako? So kay sila magakanayon ang iyang mga sulat maisugon og makagagahom apan mahuyang ang iyang pagkatao og dili matagad ang iyang panulti, no? Sa punto nga mga istorya igsoon, no, aton nga sabton, no, nga kumbaga, no, uyang kuno si Apostol Pablo, no, kung ara sa ilang atubangan, no? Pero kung sa layo, no, grabe sa kaisugon. Pero kung ana kuno sa ilang atubangan, murag wala say masulting unsaman, no? Unsa sila nga puro sila mga maayo, no? Apan sa 13, sumala sa pulong sila walay kabuot, no? Apan kami dili magpasigarpo lapas sa sukod kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diya kaninyo, no? Si Apostol Pablo wala sa maglapas kun asa lang sa nga sukod diya ra gyud sa taman. Kaya upan, no? Adunay mo lapas yun nga sila gyud ang mga matarong, sila gyud ang mga tama, no? Insi, wala na mo ipasigarpo ang mga pagbuklay sa ubang mga tao nga nahilapa sa among sukod hinoon
ang amon paglaom mao nga sa magatubo ang inyong pagtuo, kadako unta ang dapit nga sa amon pangabudlay diha sa taliwala kaninyo. Nagpasabot ang pulong sa Ginoo Digson sa 15 no anto 16. Kolosas 2:6 no. Busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Hesus nga Ginoo. Padayon kamo sa pagkinabuhi diha taniya nga mga pinagamot o pinatubo diha taniya o linig-on diha sa pagtuingon nga nini gitudluan kamo nga madagayaon sa pagpasalamat. So klaro naman igsono og balikon ta no ang 16. Among ikawali ang maayong balita sa mga kayutaan nga saylo pa kaninyo sa walay pagpasigarbo sa mga pangabudlay nga nahimo na sa dapit nga iya sa lain. Siya nga magapasigarbo no? Pasigarbuha siya may tungod sa Ginoo. Kay ang tao nga nagadayig sa iyang kaugalingon dili man mao ang pagakahimutan kun dili inoon ang tao nga ginadayig sa Ginoo. No? Adunay mga tao nga sila ginadayig nila ang ilang kaugalingon. Pero kung ang tao nga wala siya gadayig sa iyang kaugalingon, ang Ginoo nagadayig sa nalipay ang Ginoo kanato igsoon. Muna igsoon sa Proverbio, no? Proverbio 27:2, ayaw pagdahiga ang imong kaugalingon, no? Kung dili pagdahiga ang uban nga tao kanimo. No, kaya dunay nagadahig sa ilang kaugalingon igsoon, no? Sumala sa gisulat niya ay Apostol 1 atong basahon sa 1 city, no? 1 city. Kung tuyon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nan iya mahibaluan kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagasulti ba lamang ako sa kinaugalingon kong pagbulutan. No, kung tuyon sa tao, no, nga susiyon may balaan ninyo kung unsa ang ginatudlo sa Ginoo. Sa 18, bisan kinsa nga magasulti sa kinaugalingon niyang pagbulutan nagapangita sa iyang kaugalingon kadungganan, no? Nagapangita sa iyang kaugalingon kadungganan. Apan bisan kinsa nga magapangita sa kadungganan sa nagpadala kaniya siya matinuoron og wala diya kaniya ang pagkamalimbungon. No, so klaro mga igsoon. Kung ang imong kadungganan gipangita ang kadungganan nga malipay ang Ginoo kanimo, pero kung ikaw igsoon nga ang imo lang kaugalingon nga ginadayeg nimo no nga para nga mo daghan ka mapans no mabilib ang mga tao kanimo, no? So kawang lang gyapon igsoon. Mo igsoon nga ingon sa pulong sa Ginoo nga ayaw pagpasigarbuha ang imong kaugalingon. Kay nga naman daghan mga tawa igsoon karon nga nagpasigarbo na sa ilang mga kaugalingon nga kuno sila na ang mga matama, no? Sumala sa Isayas apan wala sila kabalo kuno sa ang una-una sa Ginoo. Sumala sa Isayas 55 versikulo 11 atong basahon, no? Mindot kayo ang mga pulong sa balaan nga propesiya sa gipang batbat sa aton mga igsoon ganiya, no? So ang gihatag sa aton sa mando sa espiritu no nga aton nga pagasaluan ang paglaban ni Pablo sa iyang pagpang-alagad, no? Sa 2 Corinto 10:1-18. Unsa ka nga ibig sabihin kining mga ang paglaban ni Apostol Pablo sa iyang pagpangalagad. Sa diretso nga istorya mga igsoon, nagdapig si Apostol Pablo sa pulong sa Dios. Sumala sa 2 Corinto, no? 2 Corinto atong basahon nga gisulat ni Apostol Pablo sa 2 Corinto 13:8. Ato lang pagabasahon, no?
kay wala kami arang mahimo batok sa kamaturan kundili ang pagdapig lamang sa kamaturan. Amen. Sumala sa pulong mga igsoon, wala mahimo si Apostol Pablo sa espiritu sa kamaturan kundili ang pagdapig lamang sa aton nga Ginoo kay mao man ang magluwas sa aton nga sunod panaputon nga panahon ang aton nga Ginoo. No? So, atong pagbasahon kining atong tapiko, no? Ang paglaban ni Pablo sa iyang pagpangalagad. Ako si Pablo, magatambag kaninyo tungod sa kaagop o kalumo ni Kristo. Ako nga kuno maayo. Rang mo pa yupos kun anaa sa inyong atubangan. Apan isog kayo kun may adto na sa halayo. Matod pa sa gisulat ni Apostol Pablo. Kuna na kuno si Apostol Pablo sa atubangan, no? Talawan kuno siya. Apat kun layo, isog kuno si Apostol Pablo. Matod pa niya sa Dios, ako mga muyo kaninyo nga inig anha ko. Dili unta ako mapilit sa pagpakita sa maong masaligon kayso nga gihuna-huna ko nga akong ipakita batok sa pipila ka mga tao nga nagadahom nga kami na nagagawi sumala sa unod. Nagpasabot ang pulong sa Ginoo, no? Nagingon ang mga katawhan kay Apostol Pablo nga kuno si Apostol Pablo nagkinabuhi sa kalibutan. Ang iyang pagkinabuhi na murag sama sa kalibutan, no? Sa 3, kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakiggubat pinasubay sa unod. Sa punto nga istorya mga igsoon, makuha nimo ang punto nga gisulat ni Apostol Pablo. Bisan nagpuyo sa dili sa kalibutan, apan gibangga niya ang kalibutan. Wala sa nagkinabuhi nga sama sa mga tao nga kalibutanon. Kay ang mga hinagiban sa among pagkigubat dili man mga hinagiban sa unod kundi tungod sa Dios. Makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta, no? Makagagahom sa paglumpag sa mga kuta. Katong mga tao nga kuno, sila mga maayo, sila mga tama, no? Mao ni igsoon sa 5. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan og ang tanang mapaytason babag nga nagaali batok sakay balo sa Dios og ginabiyag namo ang tanan panguna-una aron kini magmasinugtanon kang Kristo, no? Nagpasabot ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Gusto unta ni Apostol Pablo, ginabiyag niya, gusto ni Apostol Pablo mapaagop ang mga tao aron apato pang ang Kristo, no? Ingon nga mga maayong nga mga karnero, no? Apan ang mga tao igsoon, no? Atong basahon ang city. Tanawa ang mga butang nga anaa sa inyong atubangan kun adunay masaligon nga siya iya ni Kristo. Papalando nga siya nga maingon nga siya iya ni Kristo. Kami mauman usab. Bantay mga igsoon, tanawa. Kung adunay tao nga moingon nga siya iya ni Kristo, papalando nga siya, no? Kay kami mauman usab diya kang Kristo. Mo igsoon, no? Adunay moingon nga sila kuno sa atong Ginoo nga buhi nga nakatungay sa ato sa lahat ng panahon. So dalay ko ng panibagong umaga mga igsoon. Galing gitakana sa kita umaga sa atong kinabuhi aron sa pagpaminaw sa pulong sa atong Ginoo. So murag wala naman kung maingon natin kay busog-busog ni ko. Duha pa lang gani sila. Kaya pulong ko ato hindi pamalandungan mga igsoon. Mabusog ta. Nganong mabusog man ta. Kaya nga atong lawas nung atong lawas nun, busog naman ta kaya nangaon ta ganina. So karon usap ang atong espiritu na sada naton pagkaunon
Kaya ginay tagihon na po ng mga igsoon sa Mateo 4:4. Nga ang tao dili lamang mabuhi sa tinapay, kundi sa batag pulong na magagula sa baba sa atong Ginoo. So dalagon mga igsoon dahil usa na sab kini kadagdag kalaman sa atong tanan. Aron ang atong kalaman madagdagan na usab kay sa matag linggo klase mga putahe ang atong matilawan. So kini mga putahe mga igsoon kinahanglan na dili nato kini pagkakawangon kay kini mao kini atong assurance padulong sa langit. Kay kini mga igsoon kung wala ang pulong wala usab kitay na baluan. So sa gibat-bat sa atong mga igsoon ganina na kini atong ginabuhat nagbuhat kita dili lamang pagpakita sa tao kundi pagkita nato sa Ginoo kung unsa kita kasinsero. Kay magunsa naman lang kung may kita mabatbat mga igsuon unya sa ato ra kini. Kaysa mo ang probinsya mga igsuon doon na nagingon kumusta ang atong kaugalingon, kumusta ang atong pamatasan. Ikaw ang Diyos gawin na hibaw ni anak. Kaysa ako makaingon ka na okay ko brad, wala na ako magbuhat ini mga buhata. Sa ako pwede mo kong patuhon kaya naman pareho raman ta. Pero mga igsoon may Diyos na katungay sa ato. Wala kita'y matago kaniya. Susumala sa pulong mga igsoon nato pagsiluhan sa nining kabutagon. Napaka ni Pablo sa iyang pagpangalagad. So unsa mo kini mga kasiya mga igsoon? Nganong ingon man si Apostol Pablo niini. So dalikitan ko